Nadakpan atol sa drug buy-bust operation ang 47 anyos nga lalaki dito sa Purok 1B, Barangay Kagnyug, Surigao City, mga alas 2:15 sa miaging hapon. Gikasa sa Drug Enforcement Unit sa Surigao City Police Station ubos sa supervisyon ni Police Lieutenant Colonel Attorney Mariano Lucban, kauban ang 1st SDN, PMFC ug SDN PDEA Regional Office 13 na sikop ang suspect nga si Rinan Espinosa Zerda alias Soysoy, 47 anyos minyo, gilang high value individual o residente sa naisgutang lugar. Na-recover sa operasyon ang usa ka pakete sa kituang shabu nga napalit sa poser buyer og 12 ka pakete sa kituang shabu nga gibada-bada timbang sa 25 gramos og nagkantidad sa 170,000 pesos. Lakip nga nakumpiska ang usa ka 1,000 pesos bill gigamit isip buy-bust money, usa ka itom nga pouch, 1,500 cash, usa ka electronic wing skill, mga plastic scoops, improvised aluminum foil strips, usa ka improvised glass pipe, usa ka lighter og lain-laing gagmay nga cellophane. Ang suspect og tanan na kumpiska nga droga gikustodiya na karon sa Surigao City Police Station para sa hustong disposisyon o gikatakdang magatubang sa kasong paglapas sa Section 5 o 11, Article 2 sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga katropa, para sa instant nga energy, pagtumar og Premium D3 alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News.